Karon mga bay, mag-change oil ta sa tong front shocks. Kay dugay na ni mga bay, mga 11 mag 11 years na ni. So ato ning ilisan og bagong oil seal dayon oil din sa front shocks mga bay. Natanggalan na to. Ano na videohan mga bay kay walay tig video na to. Karon first time gina niya mga bay nga kasagara mag-change oil ko kay di man ako mga bay. Dili mi ako ni ginatanggaling din hiyo. So first time po ni matanggaling diri. Nag-leak ni siya. So ato siyang ilisdan og oil nga nindot nga oil mga bay. Pwedeng limpyuhan dayon. So ipakita na to ang sulod ni mga bay pagtanggal na to. Nakita na ako ebidensya mga bay. Ito naman din ito umagid eh. Mura naman din kuan. Bubo na natin eh. Kumusta ihang? Okay naman dahil yung sulod. Okay naman yung sulod pero marag lain yung klase ng oil. Piki. Yung tanggalon mga bay kay maglisod man. Sa 10 years mga bay. Dapat na kayong gasket. Puya nagkuantaya. So, nag-ilista o gasket. Pang leader 150 original darom. So, ipamungkag na nato tanan nga tanggal na mga bolt nagpasad. So, ito lang sa nang ipastardaan. Bayang pikas ang ibi. Umungkag ito. Ihit ang pikas. Tingnan lang ang pikas yung naman. Ato ka rin nagpabilin rin binako. So tanggalon tayo yung laka na niya para maibot na yung guwan. Itaan pa ito diskarte yun sa ako pag-ibot. So karon mga bay, naratong gipanglimpyuhan na nato. So muna siya, ibalik rin nato ni limpyuhan. Then kini, wala pa na ako natanggal kapag hugaw si lalong bay. Pagit siya sincero kuha no. Iwagan so nato ni. Iwagi sa ninak be. Dali be MJ. MJ. Dali sa. Iwagi sa ni. Okay, sprayan sa nato ni. Dali. Iwagi ning bangaga. Itong sprayan. Video deh. Video. Itu salah pokok video. Dire. Sa isa lang. Dire, video dire. Mga bay, sa 10 years na to, nakita na nato ato ang oil seal. Natanggalan nato tong oil seal nga daan 10 years na tong gamit. So muna ang original. Pang Raider 150 Indonesia. So same raman daghan man nag-ingon niya parehas daw mga bay pero ako yung testing parehas lagi do. So ay kaba. So naratanan nilimpyuhan na kini tanggal na pod. So diskarten lang ninyo mga bay sa pagtanggal. So natanggalan ako tanan. So ako panintrapuhan siguro tissue sa sulod para makuha ning murag mga unsa ba din sa ilalom mo, mga dalikdik sa balas-balas. Kinahanglan wag balas-balas ani para nga hindi siya ma-appeal sa kuan sa pagsulod ato sa oil. So tong gamit nga oil karon is nindot mga bay, pakita nato tong oil. So ato sa ning simbolo daan. Tulunuran og oil mga bay. So let's go. So karon mga bay ato na i-install lang ato ang oil seal. So ang plaster niya ni mga bay, makita niyo ning serial number kani. Kung naman yung gitiman ang daan sa pagbungkag. Orga po ni mong isulod balik. Ano siya forma. Parehas sa po na niyo. So style man butangan sa nimo og gamay nga oil. Tanto oil ya. Dagan ni dai kay ato mong gihurot. So to siyang butangan ng palibot para magasgas inig sulod. So sulod sa
Tingnan na, pwede sa ido o talalay. Wala. Ito lang itong pukpok ko. Nandaan. So, diskartihan na natin itong pagpasuludan eh. Ito na yung kuha ng daan, no? Dok-dokon. So, ito sa hinluhan. Pwede rin lagi kamuton na yung mga bay. Hindi lang sa persa. Guya eh. Okay na. Kung nakakita ko pang mga bay, pang sunsun. Handol ni sa kano. Pabor kayo. Mas pabor ni tao ng isa rin. Ganda mga bay na tao din na to. Nagabing isura ka ni nipis na ni siya. Nipis na siya. Importante lang kinidiri yung may munsan. So kung mag-simbol mga bay, nahon din yun eh kini. Dari yung tao dang natolak. Isulo di man na siya dari o. Dari sa katumay trade o. Lusot na. Pagkahuman nila ni sulod ang spring. Siya. Sulod. Kuman yung tubo. Then washer. Lockdown. Hindi mo siya matag oil kay ato sa mga hugtan para di siya mag-slide. Kung lunuran naman oil, slide niya. Tapos kapuya. Nagdisig may nagpasulod ang by oil. Ano mo simbola na mga sa itsura. Ito nini mo ning kani last sungkod na niya dia. May sa baliktad. Mari siya ang sulod. Kita na mo siya dire ko ang mga washer. Na ay kani di ni malimtan okay mo ni siya dili mo kanang leakage. Mo rin siya ang hugtan. Ugot siya. Nakaladan ka. Sogot. Kaya mga bay, ito na siyang gibutangan o pork oil. Tapos nag-cutting kog duha. Then akong gilibil niya dano. Pareho siya nag-libil sila. Mga tansya. So natayong budo. So yung budo ko na to. Paglunod para sure ball. Sure na taning isa. Muna na yung final decision. Ngayon. Ilunod na to ni. Ilunod na ni. Pasaka. Na ano para mo gawas yung hangin. Ito dahil. Sayop na ikuda. Dapat yan. Nasa na ito siya mga bay. Parang hangin niya mo gawas ba. Jadi saya dago nugkuan dia.
Tangan na to og washer. Ayan. Sa yun. Kahuman. Testing na to. Tara. Oh. Okay. Guwapo yung bawang. Guwapo nga oil mga bayo. Siya po niyang play. Guwapo yung play. Guwapo to nga pork oil mga bay. So kato nga pork oil gihatag to ni Noel sa ak. So shout out. Sekreto to nga oil na mo mga bay nga gamit ani. Pork oil ko. Guwapo ba so? Pagbuyan niyo siya oh. Okay. So, mura na siya mga bay. So, para same procedure sa isa na to ka shot. So, ito na siya i-install din sa itong motor.